Gisapot ko diri sa amo mga idol. Kay namatay man ang iro nga kagiron. Nabaho diri sa bilyaran ako in town. Bay, bay mon. Bay ko. Sapot ko eh. Bay. Gusto ko. Lagot mo iron matay. Ano na yung matay? Nabaho dia. Kilit. Kila. Matay niya. Buhil lang ta. Yan sa may istorya mo na. Lagot mo dog, sapot mo dog ron. Oh, natural. Why di masuko? Abang lagot ka kung sila na sa'yo? Akong gikasabaan nga akong mga bata. Kay ang iro nga kagiron ilang pasakon. Tanawa namatay na baho pa hinuon. Pero okay ra ko ng mga idol. Kay buhi pa man ko in taon. Mauna istorya ni Bay Ramon. Oh, pero normal ra ni bay sapot ko bay. Ay, gusto ko. Sapot ko. Kamu ha, manglimpyo mo nga rin ha. Ugma. Akong gipang kasabaan mga idol. Kay sige ra magduwa og cellphone. Sa balay dili na kay ba mo tabang og panglimpyo hinuon. Normal na disiplina ng bata bay. Ay, siya pa na video. Di pasap talaga. Kung magtaranta niya yung auto, handog ko na yun. Suko ka, iso ka. Ay, ang mga anak, handog chan. Ingon sa Bay Ramon, dili lang ko nung palapian mga idol. Kay matarantarya ko no ang utok in taon. Ah, sige bay. Ano yun? Lain pa yato bay kining nganong nasuroy ka karon. Gabi naman. Bay, sorry ko na, bay, kay di ko gusto, bay, nga isalikoy ka. Kaya pinangga ko ni mo, pinangga sa tika. Gisuroy ko no kunya, kay pinangga ko no kunya mga idol. Unsa magay mo tuyo orong gabi na. Kaya ba, doon na ako master. Na ako no siya master. Kaya kung interview, Unsa man? tribune sa manok, bay. 3 wins na sad. Kinsa man ang manok bay imo na tulo. Dili, ako Dili. usabay. Usay mo ha. Niya, duha yan dire. Unya, asa may sugalan ako anak? Dili bay, wa ko magbuot nimo. Ikay maghatag og aksyon. Kung unsay ang ngayong buhaton, kung unsay mahimo. Kung kisay mauna, kung sa ano, ikay na bahala. Katong manok mo unsa first fight to? Ako siya kipungutana kung first timer ba tong manuka. Permiro mo to, katong sugal ka, permiro kayo kung manok tari, daog. Pero karon ba ang igsuon may akong tari kay maopen na ang ida. Primero gyapon ni may tali. Lima katuig ba na? Ang manok ni Bay Ramon, guwang na day kayo. Sunod tuig, sa grade 1, pwede na ko nung paeskulahon ko, no? Kay hitsas mo sa balibo, ang kanang nang ikaduha, mao na sa kong isang kaugma. Uy, hala! Isang kada na ni Bay Ramon ang iyang lundikap, Manoy Cristebe? Ang igsuon naman to sa lundikap in kupisot. Pag-adlaw sa minatay, amo naman to giihaw po. Ang manok ni Bay Ramon katong bulsahan, gihulaman pa sa iyang silingan, kagipaupa pa man. Pero kaning manok niyang itari og mga idol, tangaran ko no og sinyal. Uy, hala! Tangaran, dahil dili, dahil sangigan. Tangaran og sangig humot kay nasasabaw in kupisot. Lami kay na higop-higopon gyud. Ha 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 ha. Ani na lang bay, ani na. 1.5 ni bay. Ang sa manok ni Muskalibo. Ah, manok Muskalibo. Usa ka libo nga akong gipasugal sa tangaran ni Bay Ramon. Ang hinintos sa kadiri. Oh. Kasi kasi mauna niya. Ya. Oh, basta hinintos ang Pero basta, timan na nga, matari ako ang una, mas kalibo gina. Nagkasabot na gid mi ni Bay Ramon. Kung buenas son, tiki-tiki na po ni mga idol. mao ni bay. Ay pa bay para nga sige. Ingon ka nga ulang. 1.5 ra na. Gipasipti na yun ako ni Bay Ramon mga idol. Kay basin mapalit og apil og tiki-tiki hinuon. Ako vlog, pambayas akong log, Hindi ako 700 ba? Uy, la. 700 nga. Kwenta naman lang na. Ay, Sinuwagtang na ha. kanin kanintos, kanin 50 para inong kulapo ni. Ang 50 ipalit ko nun niya kulapo. Kuan bay kining og naam na sumpa-sumpa ng kuan manok kanang Sumpa. ato ipaagi sa ilawom sa kaha. Ayaw ni basig maka nay kaha no. Ya, nay kaha nagatang ilabang nimong manok. Makaha atong manok kana. Og nay kaha sa babaw o sa ilawom nang agkagi kag kaha, alsahang kaha ipasuong. Adi ka na ba? Kaha. Layo na ba? Di na silbi sa akong barangay. Dili mo tuos Bay Ramon sa kaha mga idol. Kinaama si agod-agod mga idol. Unya, ang sinyal atong iyang manok, tangaran ko nupong pa ni Bay Ramon. Dito tangaran og tiil bay. Ha? Dito tangaran og tiil. May sangig-sangig ka na. Tangaran.